Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Hala! Walay solusyon, walay resolution na hitabo sa atong drama tonight. Nagsigi paghihapon sila sa ilang mao di ang iyang gitakpan ang iyang pangalan o ilang mga pangalan kay basin makadungog ang iyang bana or mga kauban or friends sa iyang bana. Mailhan sila sa ilang office na sigurado ba ka nga dili si Marisa na imong partner karon? Tulbaan ka no? I-assess imong self, brother. Basin nagkulang ka, nalimtan na nimo inyong mga na amo gid mo ingon nga di naman na importante mga mansari Master Poppy kay syempre ang importante ang mga gaston. Gan pa mas importante ana nganong kana man gid ang mga celebration. Pero bisag gamay man lang wala kay nakuan or pag-greet man lang. Guilty si brother. Wa ka kabalo. Imong asawa day si Marisa. Wala ka kabalo. Wala ka kabalo. Lesson ni sa mga lalaki, di ba? Mga bana nga pabaya or sa mga single nga uyab nga ulitaw diha na uyab. Nya pabaya ka sa imong uyab nga babae. It's a lesson. And vice versa kung if it works. Example, ang babae pod karon ang pabaya, posible pod kay dali ra gyud kay na ma-attract ang lalaki sa uban na. Now, ang pangutana niya unsay ang buhaton? Di lang ko mangayo og katong kuan katong naka-try ani basin kuan lang. Pwede gapon kung naka-relate mo and then naka-try mo og panlimbong sa imong or cheat sa imong partner tungod kay naa siya pagkukulang. Pwede gapon mo mutawag. Okay? 0937373167 Hello, may gabi. Hello? Hello? Kinsa ni? Ikong ni Master Pope. Ikong minyo ka kong? Oo, Master Pope. Pila ka years kong? 2 years na, Master Pope. Kung hinay lagi imong kuan? Ana, Master Pope. Kana. 2 years na ka and then na times day nga nahuyang ka or natintal ka sa uban? Wala man sa kuha na itabo, Master Pope. Pero sa kuhang Imong partner? bali kuhan ba kami childhood bitaw na babatag na tumboy man ito, Master Pope. Unya? Nana, po na itabo siya. Nga? Murag iyang kapugson bitaw ang babae na iyang makuha na dapat iyang gubaw ng pamilya nana ba? So, napay pamilya mo itong babae. So, unsa imong maingon sa iya? Medyo nakakaloka? Magana yun, Master Pope. Pero Piling nimo mali gyud, di ba? mali yun, Master Pope. Kaya pamilyado mga ito na bae ko. Nya, yun man din sila nga, ano namang mali? Mahal niya ako, mahal ko siya, ana. Ako bang gitiksa na ipaminaw, kaambot lang, wala man i-reply ko. So, unsa Pero, imong advice sa iya? Murag dili mo gyapon sa kakuan sa mga Master Pope, di man sa paminaw sa mga Basin na maminaw nga pareha niya, basin na ay day maminaw sa imong bulawanong pulong. kuan ra Master Pope siya na. Ug mahimo bigid mo sulod sa nana, di mo padala sa kaming feelings bitaw nimo na ikugan nimo para lang ana. Lagi no? So makaguba kag pamilya. Lagi mo pud na nakaapan. Nabi na kay abi nimo
Yes, makapalipay man sa imo. So kumbaga, makapalipay sa imo ang gugma nga imo na feel tama. Pero sipin mo, makapalipay ba na sa uban? No, ganun. Kung ang imong love nga imong gi-share is nag-share pod og more love sa uban. 'Di ba? Oo. Kay base naka-break na hinon sa mga heart sa uban tao. Muna siya ang atong isipin. Naay mga balakid, yes, tinuod nga kung love gyud nimong tao, imo gyud nang pangtaan og paagi nga makuan gyud nga kamo gyud. Paglaban lagi yun. Paglaban man gyud nimo, yes, tinuod. Pero isipin mo mabuti. Kasi Sakto ba yun? kung sakto ba gyud, di ba? Is it the right love? Or is it the love lang nga para lang gyud sa imong self nga mahappy ka? Mahulog yun. Or kamulang duwa. Ito sila nahitabo manggod. Mm. Eh, mo inana ba magkikog, bisag kabitra siya inana ba. Dili feeling na ako kanabitang mag-ingon og kuan. Ako pasayloa lang gyud ko. Kanabitang moingon og ganang mag ambot lang kung maigo ba gyud mo ani kay basin nakaingon na gyud mo nga magpakamatay ko kung bulagan ko nimo. Feeling lang nako kaning mga tawhan nga ingana, muna sila ang mga possessive. Oo, ano yun. Di ba? Agree ba ka na? Oo. Kay kani sila, muna sila ang mura bitog ang kunon jud kaniya kung di kaniya maiya. Mawala na gyud iyang life, mawala og pulos iyang life. Puji jay. Puji jay, di ba ang love is dapat kompleto na ka and love na nimo imong self, kompleto na ka sa imong life. All you have to do is share that kay puno na kay kastanan sa gugma. Oo, dapat yun. Mo man ang love. Nga bahalag unsa pa ka imperfect, love nimo imong self and then you're willing to share yourself to others, imong time, imong sacrifice para malipay ang uban mo na. Sharing to others kay puno naman ka dili kay Bigipon ba? kanang dili kana bitang mingon din ka nga kaning usa ka tawo mo ni akong gilab kay mo na gid ni nakapuno sa ako. Sukulang ka sa una di ay. Oo, mga ano. Di ba murag nga na nya kung mawala ni siya murag makulang ko nga murag mag-hurt ko. Para sa ako manggod kung love nimo niya dili siya sa imo, dili siya ganahan sa imo, muhawa na siya. You have to let go kay puno naman kadaan. Mahulog yun. Di naman siya deserving sa imong care kayo di naman siya ganahan sa imo, di naman siya magdol-dol. So sige. Let go ta ka mangita kog someone nga i-share na kuning love. Murag nga na ba? Mahulog yun mo, tayo sakto lagi yung ginabuhatan. Sa may nana na sitwasyon. And I'm sure naminaw na silang kanang murag. Baka matay ko kung mawala ka. Mga barkada no, ng mga bisexual, mga tumboy. Ako mga gibantik santa nun. Ay, papaminaw. Ambot Lagi, na po pero- nung naminaw ba sila o wala? Pero wala man nato gilahat lagar nga kana basta bisexual ka, Oo. ingana gyud din, Sa- basta paano- bayot ka, ingana gyud Bati dili. makarelate lang sila ba? Anyways, kanang it happens to everyone. Labig lalaki pud to nga gusto pud Oo. gubaon ang pamilya nga bahala na magbulag mo basta kay kuan. Ana. Depende sa sitwasyon. Depende ban pud. Pwede ka kung sa lalaki may tabo. Oo. Pero mo lagi na the sanctity of marriage always na ko nagikuan sa permero pa lang. Kay minyo namang ka. Oo. Di ba naman ginay uban nga, di man Master Pose, what if gikulata ka? Wala siya pagkukulang pero gakulatahon ka niya. Unsa man imong buhaton ana, di mo ko nga okay ra bulagan. Ni mo sad ko nga dili gyud nimo bulagan. As a partner, inyo nang hatagan og solusyon. Kamong duha mag tinabanga. So na siya problema anang pag-violent nga koan, dapat tabangan nimo siya nga dili siya ma-violent pinaagi sa pangayog assistant sa katong mga otoridad then kung mo abot na din sa point nga mag-change na siya di maayo para sa imo. Pero wala nimo siya gibiyaan. Oo. Di ba? Mas maayo ginoy na nako. Kung namoy kuan ba namoy sinimtanay duha. And kung dili man magkasinabtan ay like nga ni cold. Unsa may dapat buhaton? Para sa kuha Master Pops. Mm. Dili lang gid magpatintang sa mga sa banang mga kuan diya ng Dabi maingon sila nga ay siya man sad wala man sad siya time sa pamilya. O unsa may maingon nimo?
kung sa kuha po na may tabo Master Pops, Mm. dili ko mo padala ng inana. Ug mahimo happy na lang bitaw. I-focus sa lain na time ba na malipay ka, mawala mo problema. Pero di man gyapon mawala. Mga nalgar sila. Oh, di man gyapon mawala. Murag kadyot ra kayo, temporary lugar. Noon, temporary ra gyud. Sa may maayo. Istoryahan gyud Master Pops. Kana mo na siya. Ang uban kay pride man kayo. Naginana Master Pops. Pride kayo kay kanang corny basta magstorya. Pataas garbo. Pataas ay man day garbo nga. Ay, di kumusuri. Ay, bala. Wa ko'y sala. Ana, di ba? Siya ay nakasala. Oh, grabe, wag yun niya nakita. Ana, ring ana man. Ana man dayon. Pero dapat ba isikreto na lang ni Marisa ang tanan? Gyapon kato yung gihimo karon last. Dili gid maayo isikreto Master Pops. Kay ug sa lalaki to na mas makasabot pang lalaki na babae ra yung kabit kaysa sa lalaki. Kinsa man gyud nakasala ato? Ang bana? Pareho Master Pops. Pareho. Nagkulang pud gayang bana. Si Shaira o si Marisa? Ang nakasala Master Pops. Kinsa pa may Si Marisa Master Pops. Marisa, walay sala si Shaira. Naa. Wala kay bali tungod man pud ni Marisa mo nagkay nato pud si Shaira. So si Marisa ang baga Dalan gid. so dapat pa lang to kung i-rewind to unsay yung dapat buhat. Wala siya nagpadala ang ato. Nagpadala kay Shaira. Ang iyang loneliness. Yung kakuan. Wala na unta siya nagmahimahay sa iyang bana instead iyang tanggi istorya. Inano yun Master Pops. Kay sa karon galisod na noon sila. Na-complicate na yun noon, di ba? Ang iyang solusyon kay complicated man, so gi-complicate niya samot niyang life. Iya pang gipasamot nila. Mo na nakaapan sa ato kay ang atong mga solusyon or I mean, kita ra gyapon ga-complicate sa atong kaugalingon. Ana nila Master Pops. Tama. Sige, greetings nimo para mangita kog line caller. Greet lang ko sa Juan Master Pops. Sa mga Berondo family, Almini family sa Patag, Kabasa family, o Kapos family Master Pops. Ay, Master Pops, hindi ko makarequest. Sige. Juan Mundo Master Pops. Sige. Corp Speed. Sige. Salamat ha. Sige Master Pops. Atangi lang inyong request. Thank you. Okay, next caller. Kanang mabulawanong mga advice ni kuan kay nangita lagi solusyon lagi si what if no nay nangutana nga pareha ni Marisa gyud og sitwasyon nga na tintal siya sa lain and then di na siya makawala. Diba na ko experience ana munang kaning ingani man gud akong kuan. Hello? Hello, inay sa imong radyo Brad kay Echo ta. Hello? Sige pa, inay pa. Muna na, inay. Kana madunggan ako nimo sa cellphone. Git lang ito po. Si pangalan Brad? Jomar. Kana Master Pops. Sige. Jomar. Jomar, naka-experience nga ni Jo? Wala akong kaya mo. Di ba, nga akong gaingon ba nga, kana bitang, mo bitang mahadlok ko o kanang mag-cheat, no? Mahadlok ko mag-cheat because basin, makatiming ko og babae nga luka-luka. Nga ni ang buhaton. Nga instead of maglipay-lipay lang ni kay mo ta mag-cheat ta kay maripay-lipay ta kay gusto ta mo tilaglain. What if lahi na inon iyang buhaton nya kung kawala ka kay di siya gusto mawala ka. Dapat ginaistoryaon. Oo, dili bitaw like ang uban kay dili sila mag-cheat kay di sila gusto magkasakit. Isa na sa mga factor pero ang pangutana ni Ron, what if ma-in love sa imo ang imong gikirida? Hindi na din kaniya buyan or makonsensya na din siya or na siya buhaton kung
Di ba? Ano magpakamatay. Muna diha. Munang lisod kaayo ay na lang gid mo padala sa tintal kay daghan rin gina siya babae diha, daghan mga gwapa diha mga guys. Tinuod na nga nay mas gwapa pa sa imong partner, mas sexy pa, mas dato or unsa ba kanay imong mga nakitaan nga wala sa imong partner. Wala man kami kuan matter ng gwapa. Pero namagi uban nga ana lagi palami ba. Na gyud na tanan bisag brag mulingi kag kuan na gyud nang kay makitaan diha. Pero muna di akong mataimingan kag luka-luka. Impas. Ang uban din yun kay, di man ko maka-timing Master Pupig kay before na ko kuanon, ako man siya ingnon nga saman, okay ra. Diba, sabot-sabuton ba, ana? Sus! Abo na lagi ko, ana ba? Siyempre, okay ra na siya kung single. Kung single ka, pero kung minyo, kalisod na gyud ka, ay, labi na gani kung kuan. Siguro kung uyab-uyab pa kay napamagyud na ikuan magbulag. Siguro mas importante gyud nga kung minyo ka aya na lang gyud pero di pud gyapon na maayo kung mag-uyab-uyab ka nya na kay ingana. Nga attitude. Okay. Unsa may imong i-share diay sa ato? Ako lang tang Paris. Di kana ko rong kita utong ni prangkahan na ako nga magkansa pa magbulag kay murag lahi naman yung kan pagtrato mabugnaw naman. Bugnaw ang basin kailangan og kuan. Termos. Dire man gud kay sa katusauna pa wala na ko na feel sila nga unsa na ko sila kalab. Na mao lagi ni karon. Kay kung i-base na to atong relasyon sa mga feelings, kabalo na magyud nga mag-change gyud ang feelings. Yan. And Dako. siguro, huna-una na to, nganong naman tayo mga feelings nga kilig? Nganong man? Para feel po na Dili, unsa hinungdan, nganong kiligon ta? Nganong ang usa ka tawo kiligon nga marag ma-in love man siya, marag malipay mo smile kay ano, nganong kiligon man ta kay? tungod po siguro silang ipakita sa Oo. maayo. Kana, di ba? And then kung wala na tayo makitaan nga mga maayo, di na rin ta kiligon. Oo, okay. Sagit malain. Unsa man di atong gipangita, unsa may atong gi-focus ana, di ba ang ilang pagkukulang? Oo. Di na din ta mahappy kay di na para sa una, dili na kuan. So, the point is, kung ang imong relationship gibase nimo sa feeling, gibase nimo sa imong feeling, gibase nimo sa iyang feeling, sa iyang gipangbuhat, kay tungod atong wala na niya gibuhat, mahuyang gid ta tinuod kana. Nga exactly the fact nga ani ra tatawhanon ra ta mahuyang gid ta munang akong advice sa atong tanan, ayaw ninyo ibase ang inyong relasyon sa feelings. Importante ang feelings, yes. Wala ko ningon nga di na importante, pero ayaw ibase diha. Sometimes magka-feelings ka, sometimes mawala-wala, sometimes balik-balik. Pero ang importante, ang imong commitment. Munang niyong ko nga importante ang imong givow sa altar. Ang imong giingon sa iya nga ikaw ra gyud ang ako munang mag-uyab ta. Ana. Katong imong givow, ang imong gibungat. Integrity na nimo. Di ba? Tama ba ko? Tungod po lang sa katong lagyo ko So, kanang lagyo, isa naman na siya sa mga factor nga makapagamay gyud sa inyong kuan, inyong communication, inyong pagkita. Pero nagpasabot ba na nga tungod kay gamay inyong kuan, gamay inyong feelings, nagpasabot ba na nga di na kamo commit? Wala man po doon kung kunangita ko. Katana sila katuig na mong long distance, wala magkukuig kabuangan kung siya ra man ko. Daghan na ba ang imong gipanghimo nga pamaagi? Ngadto pa mo gud quiet ako nga tay. Yes, naaman gyud na nga sa live na usahay nga di nato control, no? Pero Sabi na nabatay pwede pa nga mabuhat. sabi na ko okay na ato nga time. Pag atong quiet, samot man among kuan nga mura og walay pa. Na pa ba kay naisip pa nga mga paraan para mag-workout pa?
naaman katong pag yani na una ko akong July katapusan Mm. laag na ko sila sa diri sa kamol. Mm. Apil ang bata. Mm. Di mo na ko dalan. Papil na ako nga nasa kung wala na ako na papil sa iya. Apil ba ang Ginoo ani imong tanan pangbuhaton? Meaning gaampo ba kag todo gyapon samtang gabuhat og mga kuan solusyon? Ampo magapon. So pasalamat kay sa akong gusto no. Tagaan ko nga kuan nga ipakita sa iya nga wala na ko na feel sa ila sa una. Nastorya ba nimo sa iya ang murag naglisod na ka? Isa nga lisod. Naimo bang nastorya sa iya na share ba na nimo na masinsinang na pag-usap? Ha? Wala ko ka Wala pa kay kuan na kay tungod sa napugoy darang bati ato nga time manggod. nagsakit ka? Oo, ang tupod karon wala pa na kuan gid tayo. Siguro iampo na lang na nga time nga magka masinsinang pag-uusap gyud kanang masabtan niya ampuing nga masabtan niya ug masabtan pud nimo nganong ingana pod ang sitwasyon ninyo. Kay basin na pod siya mga rason ba nga wala pa nimo nibaw-an? Kay katupod nga time nga 2016 na dahil gusto ko akong mama og sisto. Nay mga lahi nga mga problema nga ni murag ni kuan pod. Oo mo tong Insert. bill wala po na ako na open siya about ako mga sakit mo tong problema ko ato diri ko siya sa buwang taga sa Pampanga mo siya. So ano na lang mo gyud imong ampuan ang inyong time nga magka nay kuan ba? Kanang makastorya bitaw mo before everything kanang murag malumpag na hinuon tanan ninyong foundation nga inyong gitukod sa inyong lab. Wala kay na naman sa karon sa kuan Manila. Applyan na to sa Singapore ba to patas. Dagan man pamaagi kay na naman tay social media ron. Hinuon mas maayo gid gyapon tong kanang Skype. Pero lahi ra gid gyapon tong nagkita gid mo pero dagan man pamaagi ron. Daghan munang imong i-pray unsa may mga pamaagi na kung kuan. Say manggod matapulan manggod gyapon ta, di ba? Kapuyan biya ta. Pero ayaw gid padala gyapon sa tawhanon manggod na kanang laziness, kanang doubt, kanang pride, kanang Di naman ko isa ay doon nga gibuhat katong ari sa Cagayan ni Labay. Tugutuan kay natalipon nga kasal at tindak. Wala saba ba? Dahil nung ikan ko. unsay rason niya wala di mo istorya nganong wa siya nagsaba? Wala daw lo. Ko kuan ba kay nga rason ano ay lo. Nag-away na nun mo. Ay, 10 minutes na inong ka. Wala na po tayo igong time. Sorry kayo ha. Siguro ako lang maingon sa iya is mag-ampo in a way nga mahatagan sa nimo og time og siya pod nga magampo mo sa Ginoo nga hatagan mo og time sa usag-usa nga makigstorya nga masinsinan og dili pwedeng face to face daghan kaayo ang technology nato gamiton nato in a wise way para ang atong purpose ana bisag unsa nga pamaagi basta lang imong mapadayag sa iya ang imong problema og ikaw ma-release nimo sa imong mga hinanaing siya pod makaingon pod siya nganong ingana pod siya sinapa siya mga reason diya nga wala nimo nahibaw-an basin ikaw ang naapoy kailangan i-adjust and then ang importante mo gid importante nga wala ka ni give up sa and then ampuan nimo kung kailan ka mag-give up kay sometimes abi na to murag easy ra gyud kaayo mo give up. Diba? Easy ra gyud kaayo mo exit. Ang uban sa ato, muna lang gyud na ginahimo pirmi. Gamay lang nga bikil, exit. Easy ra kay nastanan. Murag dali ra kay na siya nga solusyon. Pero mo lagi ang inyong mga vows, mga promises sa usag-usa adtong nagminahalay pa mo og
Maayo pa ang inyong tinagaran sa usag-usa katong in love pagkay musta na pamoy time sa each other katong inyong gibungak. Maimpas na ng lugar to. Sumuto ang inyong panghahawakan. Muto'y dapat makapadrive sa imo nga mo persigido pag yun nga dili gyud ko mo give up. Unless mo ingon na ang Ginoo. Kung saan yung pagkabalo nga ang Ginoo na iniingon. Siyempre dapat magpaduol ka sa iya, nakirelasyon niya. Dapat makabalo ka unsa iyang language, di ba? Dili language nga Pinoy, Pilipino, English dili na mao na language. Language niya sa imong Ginoo ba? Unsa nga mga pamaagi di ay ni siya. Kung nakirelasyon sa Ginoo kabalo ka, unsa nga way siya ga storya sa imo. Lain-lain kada tao, I don't know. Di na ko na ma-explain sa inyo. Pero, di ba, usahay pod, mustorya pod si Satanas. Saan niyo pagkabalo nga ang nag-ingon ana, ang Ginoo na or ang Satanas? Na! Kulba no? Muna ang decision making, kailangan yun nagpag-ampo, kailangan yun nang nakay faith, kailangan yun nang masusing investigasyon, study, relationship. Daghan kay na. Wa ko naingon nga kabalo ko ana ha, pero kita tanan ana dapat mo kuan. Maning kamot. Decision making kay sud na ang consequences. Nakita ninyo ang consequence sa pagkahulog ni Marisa sa tentasyon. Siguro wala siya nagampo. Alam niyo siya nga, unsa man ni Lord? Ako ning kisan si Shaira. Ano siya? Nga nagpahulog man siya, nga kulbaan man siya, nga kabalo man siya. Nga mali. Kabalo man siya nga guilty. Guilty siya kung buhaton niya to, di ba? Undang yung gusto siya muundang. So, unsay consequence na karon na siya naipit na gini siya ron. Sa mangyod ang naisala sa ila, I think silang tulo ang naisala. Sa mga lalaki, kailangan dili na to kalimtan ang time with family, time with lagi, importante ang mga bata, but time with your partner kasi siya baya imong unang gimahal. Sa mga babae, paras ni Marisa, ka-in love sa uban, normal ra na nga may in love ka. Yes, normal. Pero ang dili normal is kanang patulan nimo ang imong feeling sa uban. Ayaw pa hulog sa bitag ha. Ni taning. Basin mapareha ka ani ni Marisa nga mapriso sa iyang sariling kulungan. Anyways, mga amila, wala na akong igon time. It's 12:06 na. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow. Alas 10 gyapon ang MOR Dear MOR. Ang MOR University is alas 8. So 8 pa lang. Tune in na tayo. I'm sure ang uban dia whole day tune in na, di ba? Tomorrow ang atong episode, September 13, is hashtag Dear MOR Crush lang. Hala, crush na yung mga punlalaman ng mga crush dyan. Dear MOR, Okay na ako sa mga pa-crush lang. At least walang commitment at hindi ka masasaktan. abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Crush lang. Hala, di ka masasaktan daw kung crush lang. Crush naman na. Crush lang ka nang dili mo mag-uyab, ana. Igura ka mag-hi, kilo-kilo gamay. Na. Diba? Kaya para di daw masaktan, na. I don't know kung unsa may tabo di ay nganong big deal ni ang crush lang. Okay, crush lang kung di ka masasaktan nganong
gihimuan man gyud episode sa Dear MOR. Unsa man day problema ani? Aba. Tomorrow na. Alas 10. Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay na. This is your time. Taas be ang mga balikat. Kay ako na nang isan ang inyong itom nga ilok. Ay, dili da itom. Limpyo. Ano na lang, limpyo. Balag itom, basta kay limpyo. Itom lagi ni Master Pops, humot man. Sige, kiss na ko be. Ready? Tema. Natangag. Balhibo. Anyways. I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong title. #Dear MOR. Luka-luka. Kasagara, maong mag-cheat ang ubang tao, kay mas gapansinon manggod nila kung unsay wala sa ila, kaysa sa mga butang nga naa sa ila.